Hello mga guys, maniod do na punta. Pizza 18 sa September karon 2024. Ang ato recipe sa paniod to mao kini siya ni atay sinugba nga pasayan nga wa nay panit, wa nay ulo, wa nay ikog, puros na lang unod. Mao nay uso diri sa Amerika nga pasayan mga guys, no? Unya tinula nga isda nga salmon. Ug doon tay sinugba nga isda nga pampano. Sinugba kinilaw nga luya ug sibuyas. Nga atay torta nga talong ug pipino ug broccoli. O ang atong sausawan tuyo, mansi ug suka ug atong imnonon tubig ra. Okay. Mauni karon ang atong recipe sa paniod to, pizza 18 sa September. Mga guys, okay. Naa broccoli, pipino, torta nga talong, sinugba nga isda nga pampano, tinula nga salmon nga isda, pasayan nga puros na lang unod, wa nay panit, sausawan tuyo mansi, ug kinilaw nga luya ug sibuyas. Mga guys, mauna siya ang ato karon paniud to. Ang oras nato alas 12:30 sa udto mga guys. Okay, magsugod na kita sa pagpaniud to. Let's eat now. Okay.